Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Trixie, 17 anyos, usa ka estudyante sa senior high, taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga mata. Matawag manggod ko og libat, og naanad naman unta ko ani. Pero karon nga nidako nako, nakasugat nako og problema sa akong pag-eskwela. Aron ni hisabtan, sugdon ko sa bata pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Mga bad kaayo mo da! Ito ganta mo sa akong mama! Laban mama ng libat. Loya. Mami kanan niya, kay lipat na siya. Alam mo, masuko baya gyud si Papa Jesus ninyo kay manaway man mo. Bad baya lang mangbuli. Sabi, naglibat yun ka. Di ka naman tagong libat. Libat pa ka. Libat. Lain na ninyo Sana eh. mo sa din kasaba din eh. Sir, Ano man eh? mangbuli sila sir ay. May nusi lang na sila sir B kay mangbuli na ako. Ble, may nusan sila ni sir B. Kanong-kanunay magina ninyong sungugos, Trixie, sa iyang diferensya. Unsa ka, kung kamo pa'y parehas niya. Mga dili maayo ang magbuli, ha? Bad na. Ble, kasabaan! Unsa? Gisungog na po kasi mo mga classmates. Oh ma, libat ko no ko. Anya, sa may sulti nimo. Unsa akong giingon nimo? Nga dili ko mo hilak. Ang tibi-tibi man ka? Angang! Gikapoy naman ko, sige lang na nagkasuko. Sa akong ilaman kong buliyon, maglagot man ko. Manggang gwapa ba sila? Mas gwapa pa ko. Una, araman di ay na. Dili sila sama nimo kahintan. Apan dili sila gwapa. Ingon ana raman ko na ang tao, Trixie. Dili perfecto. Na ay naan nila ngawa nimo. Ug may naapod nimo ngawa nila. Ug bright pagyud ka. Perming nasa honor roll. Ug labaw sa tanan, buutan ka. Mao na nakalabaw nimo nila kay wa sila ana. Salamat, Mama. Naghila ka masab kuno ka. Pero wa man kumuhilak at tubangan sa mga nang bully na ko, Papa. Ni Mama raman ko nihilak. Very good. Kaya ang mohilak, Pildi. kana. Papa, ngano parehas di ay kunin niyo ni Mama og ni Lula? Maayo pa ka ning atong mga mata? Naliwat ko sa akong papa kay libat pod ang akong papa. Ingon man ang akong lula. Dili na ko kalikayan kaniadto sa bata pa ko nga makapangutana ko kung nganong naingon ini ang among kaliwat. Apan nakadako na ko, naanad na lang sad ko. Wa na ko moghuna-una sa akong diferensya kay pag high school na ko, wa na masad kaayoy mobuli na ko. Tingali, tungod kay hingkod na mi og naila na ko nga ingon ani ko. Makakita naman ko. Makagamit kong cellphone, apan dili dugay kay magsakit man ang akong mata. Pero karong nag-senior high school na ko, medyo nibati na gyud ko kalisod sa akong pag-eskwela. Unya, Ha? Laptop? oh ma, kay dili man pareha sa high school nga mag-print lang ang mga teachers ug ang mga tun-anan ba. Pero karon ma, mogamit na lang gyud ko og laptop. Oh, sige. Maningkamot ming papa nimo nga mo palit og laptop nimo. Bisan second hand. Yay! Salamat ma! Kasakit sa akong mga mata. Sige, tutok sa screen sa laptop. Uy. Di man ko makaagwanta. Ma! Ma!
Nga naman, Trixie. Ma, palihog ko ubasa anang akong tunanan nga naa sa laptop, mabi. Please, maminaw lang ko nimo kay sakit ka akong mata. Unsa? Di ba gud pwede nga operahan ang imo mga mata, Trixie? Ha? Operahan? O lagi. Namagod siguro'y operasyon para ana. Kisayang kayo ka. Gwapa o bright. Unya, ang mga mata ragi imong diferensya. Dili na tingali na mahimo, oy, Bea. Kay inborn magkunin ako. Pwede lagi na. Wa man ko imposible. High-tech na baya ron. Kung naaman, mahala ka, anak sa. Na may mga organization nga mutabang anang may mga disabilities sama nimo. Pag-research ra good. Pero, madapa ba guding operahan ang akong mata? Ay, di tana, Trixie. Uy, kay gawas nga watay kwarta, day. Delikado kay na kung mabuta na hinuon ka. Ha? Wa pa ko kawad iyong paglaom nga may posibilidad pa nga mataron ng akong mga mata kay high-tech na baya ta kaayo karon. Ang akong mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Inborn ang akong pagkalibat. Ingon sab ni ini ang mata sa akong papa ug ang iyang mama. Sa among genes ba gyud ni nga libaton mi og mga mata? Ikaduhang pangutana. Sa ka-advance na sa technology karon, doon na ba'y operasyon sa mga sama na akong libat og mga mata? Unsa may paagi? Mahal ka ha? May makatabang ba sa sama nako? Ikatulong pangutana. Karon nga nag-senior high school nako, struggle na kain ako paggamit og laptop kay dili ko makadugay tutok. Unsa kay pamaagi aron matarong ko ang akong pananaw? Ikaupat og katapusang pangutana. Pwede ba kumuduol ani og espesyalista sa mata? Or may eyeglass ba nga mo correct sa akong pananaw aron dili magsakit ang akong mata og tutok sa screen? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Trixie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological, emotional, o mga behavioral, drug-related ng mga problema. Kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you stop struggling, then you stop life. Mao na, di na tabulihok, patay na ta. Atoli, patay mo gitang tanan ba, may di mamatay na to. Pero ilan ta magdungan. Lain-lain pamahagi sa unsaon ta pagkuwas Ginoo. So, kailangan mo sikay-sikay kita para di ta patay. O di ta matay dali. Kung mahimo lang. Ang ato magtatampo ko ng adlaw si Trixie, 17 years old, taga Bohol. Estudyante pa ni siya, senior high. May problema kay may itong siyang pananaw, no? May makailan ako sa Bohol, no? Dr. Bots alis na, pero may mag-chat na ko. Musta namang kinabuhi das Bohol Bots? O Panti. John Yu, mga Yu family sa Kalapi. Ma'am Mabel 5 Sanyel sa Tagbilaran City. Musta naman ka, ma'am? Mustang kinabuhi sa daghang kwarta, ma'am? Panghatag po gamay. Mga ilan ko sa family dia sa Bato Leyte, musta? Musta naman barangay captain Dini Larcosa. Diya sa Masin, no? Ako sabon ako great ni si Samuel Dison Pero. Akong ag-agaw, Nestor Dison Obra. Nicolas Pero, diya sa Bilibol, Masin City. Attorney Brian Wano, diya sa Toledo, no? Pero Masin ni siya, nagkasawag taga Masin. Ako nang parinti pa rin niya. Mga Entrada family, no? Hindi man naminin. Dr. Lud Musot, diya sa Toledo. Dr.
Pustim Basti. Amo diha sa Toledo ha, pero man taga sugod ni sa gasugod sa Leyte, no? Okay, so going back to our sender si Trixie, taga Bohol. May tungod kini sa iyang problema sa pagtanaw kay medyo may pagka manukon kuno ni siya, no? Mga to nabati itong sa drama. Unang pangutana, inborn ang akong pagkalibat. Ingon sab ni ani ang mata sa akong papa o giyang mama sa among gene bagyod ning mga libaton mi og mata. Well, kita sa genetic loading pero daghan man ang mga hinungdan nganong medyo may pagkalibaton ng usa ka tawo. Ang among sa among pagtuon ginatawag ni namo og strabismus. Strabismus. Ang mga hinungdan ang gidaan ni Trixie, ang mga muscle sa mata dili siya na-align. Normally mong align siya. So dili siya na-align. So ang focusing niya is problema. So kung farsighted ka, ang tendency po sa imong mata is mo turn inward or outward para makafocus ka sa usa ka butang. Onya balikon ako nanay siya genetic loading. Kung mingon ka ang imong papa o imong lula may pagkalibaton sad or nakay strabismus, sumasay usa na sa mga hinungdan. So makorehahan naman ni siya ana ni mga posibleng alibyo. Tawag man ni sa pinulungan nga mga Cebuano og manukon, manukon or libaton, wala gid po na hinungdan usahay da sa eskwelahan. Ayo lang po ninyo gibuli ng mga tao nga ingon kay dili baya nila ni kagustuhan nga malibaton sila. So usa may mga hinungdan nga usa ka bata di na mo eskwela kay sugsugon lagi hoy libat hoy ana dili maayo na. Kung naman gani may nana nga mitabo sa eskwela itugan sa inyong teacher o sa guidance counselor para makuha ang atensyon sa ng bully. Okay, sunod nga pangutana. Sa advance na nga technology karon, aduna ba'y operasyon sa mga mata nga libat unsa man nga paagi? Mahal ba? May makatabang ba sa sama nako? Naman tay ang usa sa mga committee na mo sa Lions kining sa vision, no? Di ko sure og naabay libre ani pero ang alibyo ani Trixie is glasses. Unya magkuan kag patsi sa imong mata, unya surgical intervention. Mga ophthalmologist ang mga expert ani. Kung pila magdepende kung asa man kang ophthalmologist mo dool pribado ba or sa gobyerno ba. Pero hopefully nga mahimo ba og I am not sure og naa ba kay contact number. I will try to ask kung naa ba ni ma-appeal ba ni sa among Lions program kining ingon aning problema. Kay kasagaran manghatag mo mga reading glasses pero mga simple ra man kay na, no? Kung naa magani operahan, major surgery ni siya sa mata, no? Kay ma-align ang mga muscle nga nag-direct or nag-control sa movement sa mata. Okay? Lahi ni siya sa kining strabismus, lahi ni siya sa amblyopia, ha? Kanang gitawag tog lazy eyes. Dili ni siya pareha. So kinahanglan ni siya nga madali pagtagad kay makakos ni siya severe nga problema sa pagtanaw. Siyempre, apektado ang imong quality of life. Kaya mo lagi na, ibuli lagi. Ipatong mga kigsunan mo, bully po. Kanya makakos ni siya og inunta visual impairment in the long run. Ikatulong nga pangutana, karon nga na senior high nako, struggle yun kayo paggamit og laptop. Kay dili ko madugay og tutok. Unsa kay pamaagi aron matarong ko ang akong pananaw. Ako nang giingon na glasses ang Trixie. Buhol man kano. I'm not sure kung nabay ophthalmologist nag-practice diya sa Buhol. Pangutana. Pero diya sa Cebu na ako daghay ka comment katong nag-opera sa akong mata sa katarak, Dr. Jojo Aquino nga naay iyang buhatan diya sa iyang clinic diya sa Perpetual Socor ug sa Vélez Hospital. Inalang gi-refer ka nako. Fair mapod mo charge ni sila sa Ace Eye Clinic sa ilang Dr. Aquino, madaban ni gupira, no? Kung pila, di ko ka answer man yana, no? Kaya depende sa klase ng ophthalmologist. Ophthalmologist ang mukuha niya ni. O madaraban ni og glasses, na? Kung medyo di ka kadugay lututok sa imong laptop, pahulay lang niya, balik na pagkataon-taon para mahuman mo ang gusto nimong humanon. Ikaw pa ko tapos ang pangutana, pwede ba kong modul ani og espesyalista sa mata? Yes, katong gingon ako ophthalmologist, ha? Ophthalmologist ang imong dolon. Or may eyeglasses pa na nga mo kuryaan rang pananaw aron dili mo sakit ang tutok nako sa screen. So akong gingon, modul kag ophthalmologist, dili ko kay balog na abay nagpractice diha sa Bohol o diha sa Cebu, ay daghan diri, ha? Na si Dr.
Dr. Edward Tan diya sa Maternity Hospital, Cybergo diya sa Chongwa, Jojo Aquino sa Pipituwal ug sa Cebu Beles, no? So muna ako ikatambag sa problema Trixie, yung ato sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa kaniya kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with my partner sa legal, Attorney Eileen Batahan, sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga RMN program. Taas kayo tag-rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.